Davao, member of the Sana na mga broadcaster ng Pilipinas. Oras sa DXKT, alas 7 na sa buntag. Ug maayong buntag, 30 minutos sa usab kita mga tud ug mga balita. Kini si Chris Mercedes diri lang sa Newswatch mga edition sa DXKT Radyo Ronda. Ug sa ulo sa atong mga balita, sa balitang lokal, Taiwanese National bunog. Tulo ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Movement samdan. Detachment sa Army gisulong isa ka kasgo patay. Ug alang sa national, smugglers hilom nga imbestigahan. Ug sa balitang international, Mr. Gideon sa misis nag-wild. Ug alang sa balitang showbiz, Jessie mag-alatalya daw. Ug alang sa balitang lokal, tulo ka miyembro sa BIFM samdan batok militar. Tulo ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Movement kung BIFM ang naangol sa enkwentro tali sa militar alas 8:40 sa gabi ni adtong Huwebes. Gibutyag ni 6th Infantry Division Public Affairs Chief Colonel Dixon Hermoso nga gisulong sa mga rebelde ang detachment sa 40th Infantry Battalion sa Philippine Army sa Barangay Ulandang sa lungsod sa Cotabato. Apan abtik nga nasipatan sa mga sundalo nga mo'y hinungdan nga nahitabo ang 45 ka minutos nga pinusilay sa militar o sa mga rebelde. Sa dihang miabot ang reinforcement, mga rebelde miatras samtang nagpasan sa tulo nila ka mga kauban nga samdan. Giangko ni BIFM spokesman Abu Mesri Mama nga ang ilang pagpangatake usa ka panimaot sa pagpatay sa ilang tulo ka kaubanan nga giigong gitorture sa mga sundalo human madakpan. Ug sa nakalabay nga adlaw, gisulong sab sa BIFM ang detachment sa 1st Mechanized Light Armor Brigade dito sa Barangay Pagatin, Dato Pinang, Maguindanao, human gidakop sa kasundaluhan ang anak sa rebelde. Nagdugang nagpuwersa sa militar sa Maguindanao ug North Cotabato nga dunay presensya ni BIFM aron nga di na mukatag ang kasamok. Ug sa laing bahin, nahanaw ulitaw gipangita. Padayon karong gisusi sa kapulisan ang giingong pagkahanaw sa usa ka 23 anyos nga lalaki sa lungsod sa Davao del Sur. Gikanayon sa kapulisan nga nagpakitabang na kanila si Josefino Sarumines, amahan sa nawalang si Mark, ulitaw og mulupyo sa barangay Palike. Subay sa tawo, Abril 1 sa gabi dihang nibiya sa ilang panimalay ang batanon sakay sa usa ka white plaka nga motorsiklo nga motopos nga kolor itong. Sukad ni adto, wa na mahiuli sa ilang balay ang ulitaw. Gihulagay sa kapulisan ang nawala nga dunay gitas-on nga 5-3 payaton og itumon ang tamanit. Nihimo na og investigasyon ang kapulisan sa maong insidente. Ug sa laing bahin, gitingaw sa Digo City Police Office nga ang motorsiklo nga nawala wa gikarnap sukwahi sa reklamo sa tag-iya niini. Sumala ni Superintendent Alan Madibog, hepe sa DCPO, unang gitaho kanila ni Lyndon Abarayan, 29 anyos, ug mulupyo sa barangay San Jose, Digo City, nga gikarnap ang iyang motorsiklo banda alas 3:30 sa hapon ni adtong Enero 28, 2012. Apang sa gihimong
investigasyon sa kapulisan, ilang nasayran nga dili tinuod nga nawala ang motor. Matod ni Manibog, aduna sila'y mga testigo nga nagbutyag nga ang motor sa nagreklamo pakambyuan di ay og Shabu dito sa Kabakan North, Cotabato ni adtong Enero 18 sa miaging tuig. O gumika niini nag-atubang na og kasong paglapas sa Presidential Decree 1829 kung obstruction of justice ang pag-iyas sa motor. Og sa laing bahin, Taiwanese National bunog. Mitugpas sa balay Tambalanan ang usa ka Taiwanese national human gikulatasod sa usa ka balay Kalingawan alas 10:10 sa gabi ni adtong Huwebes. Ang Taiwanese national na ilhang si Charlie Ang, 62, og negosyante o residente sa Trill Syudad sa Davao. Gitahon ni PO2 Edgar Lanuhan sa Santa Ana Police Station nga naglingkod lamang ang biktima sud sa Bagnitian Kitchen sa Pityo Bar sa Dalang Palma Hill Street samtang nakig-inom kauban ang usa ka Maria Fe Libres hamtong ang pangidaron og taga Novachera Village ning Lanang. Apan nga akalit lamang siyang giduol sa usa ka James Ang nang 42 anyos og mulupyo sa Pampanga Lanang og gikulapa sa walay masayrang hinungdan. Nasayran sa wala pa nahitabo ang pagpamulata, daan na nagsigig tan-aw sinang kang Ang og Libres nga naa sa unahan nga lamesa sa maong bar. Nakaangkon ang Taiwanese National og daghang bunog og samad sa lawas, hinungdan ang gidali pagdala dito sa San Pedro Hospital aron patambalan. Ug human sa nahitabo, sinang daling misibat sa dapit uban sa laing paniyang mga kaubanan. Ug sa laing bahin ulitaw nga naghikog na luwas. Diriyot nga mitibway ang kinabuhi sa usa ka ulitaw human nga naghikog alas 2:45 sa kadlaw ni adtong Huwebes. Si RJ Hermita Andoy, 26, ulitaw og computer technician og residente sa New Society Village, Matina, kinsa kasamtangan nga nagpuyo sa balay sa Kabanay dito sa Fatima Village, Bahada ning syudad sa Davao. Base sa investigasyon ni PO2 Julieto Honor sa San Pedro Police Station, nasayran nga naghikog ang biktima gamit ang electrical wire sud sa lawak sa balay sa iyang kabanay. Nagbitay na ang biktima sa dihang nakita sa iyang igagaw sud sa lawak. Hinungdan nga daling gisapupo sa igagaw ang biktima og gitanggal ang higot nga wire sa iyang liog o gidala sa DMSF Hospital. Nasayran nga misulay og hikog ang biktima gumikan kay naglari sa iyang amahan nga si Crescentiano Andoy Jr. so wala masayri nga hinungdan. Ang biktima anaa pa sa critical na kondisyon sud sa ospital ug padayong giatiman sa mga doktor. Ug sa may bahin tulo ka nalang bigit sa ginadili nga droga nasikop. Nasikpaw ang tulo ka mga lalaki nga nalambigit sa illegal nga droga atol sa bypass operation sa malaglahing dapit ning syudad sa Davao. Ang operasyon hiniusang gilungsad sa Investigation Division and Management Branch sa Davao City Police State Office nga gipangunahan ni PO3 Jeffrey Grant Bangkas ug sa Anti-Illegal Drug Special Operation Task Force ubos sa supervision ni Police Superintendent Antonio E. Rivera. Unang nasikpaw sa otoridad mao si Romeo Balbuena Jr., 30 anyos og ninyo dito mismo sa iyang panimalay sa Block 84, Lot 1, Rosalinas 3, Barangay Balyok, Talomo District alas 4:15 sa hapon ni adtong Huwebes.
Sumala pa nga napalitan si Balbuena sa nagpaarong ingon nga bayay nga pulis og droga hinungdan nga nasikop kini. Nakuha gikan sa iyang posisyon ang usa ka gamay nga pakete sa gituohang shabu ug ang 500 pesos nga mark money. Samtang alas 4:50 sa hapon sa samang adlaw, gisikop sab ang duha ka lalaki dito sa St. Luke Street, Mangahan, Turil. Ang duha mao sila Ryan J. Rabilo Darvin, 33 anyos, o residente sa Skyline, Catalanan Grande, o si Mario Mulay Diagunon, 30 anyos, Minyo, residente sa Andaya Street, Daliao, Turil. Nakuha sa posisyon ni Darvin ang usa ka pakete sa shabu ug ang 500 pesos nga salapi na samtang sa posisyon ni Diagonon nakuha ang duha ka pakete sa shabu nga dunay street value nga mukabat sa usa ka libo ka pesos na salapi. Ang tulo pa sa kaanog kasong paglapas sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Og sa laing bahin detachment sa Army gisulong isa ka kasbo patay. Usa ka miyembro sa Civilian Armed Forces Geographical Unit akong kasgo ang namatay samtang lain ang kauban ang nakaangkon human. Gihasi sa mga rebelde New People's Army ang detachment sa sundalo. Nahitabo ang insidente dito sa Moncayo, Compostela Valley Province alas 10:30 sa buntag niadtong Miyerkules. Sumala ni Jerry Sadera angkon sa 25 Infantry Battalion nga maoy mitaho sa Moncayo Municipal Police Station ang pagpanghasi na hitabo sa 7th Ikang IB nga nakabase sa kilometer 12 Barangay Kasuon, Moncayo. Gihasi ang kampo sa sundalo sa giingong 15 sa mga sakop sa kulang baga ni Command 4 sa Southern Mindanao Regional Command sa pagpangulo sa usa ka alias Al ug alias Kairos nga mga sakop ni Jonathan Consing lumad nga taga Moncayo. Milungtad sa 15 ka minutos ang sinuklian og mga balas sa militar ug rebelde hangtod nga miatras ang mga kaaway padung sa sidlakang bahin sa maong barangay. Ang engkwentro miresulta sa pagkamatay sa usa ka sakop sa kasgo nga nailang si Romeo Camamaw ug samdan ang lain pang usa ka si Rizalio Kilario nga anaa karon sa Tagum Doctors Hospital. Patay ang ngalawas ni Camamaw ana karon sa gihaya sa Angel Funeral Parlor sa Monte Vista. Gitaho nga walay nakabsan nga kinabuhi og samaran sa bahin sa NPA. Og sa laing bahin lalaki nagdala og armas gikihan. Dugang kaso ang giatubang sa usa ka lalaki human siya masakti nga nagbaton og armas nga walay legal nga papeles alas 8:05 sa buntag, Huwebes dito sa Purok Tulalian, Santo Tomas. Nangulo sa pagdakop kang Samuel Sumaria, 27 anyos, og mulupyo sa Purok 3, Tulalian, Santo Tomas, ang hepe sa Santo Tomas Municipal Police Station nga si Police Chief Inspector Sherwin Butil. Bit-bit ang warrant of arrest gikan sa sala ni Judge Dax Gonzaga Zinos sa Regional Trial Court Branch 4 sa Panabo City alang sa duha ka ihap sa kasong paglapas sa RA 9262 kung Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Malampusong nasikop si Sumaria. Apan dihang girikisa sa mga pulis ang belt bag na nakaliko sa hawak niini, nakuha ang usa ka kalibre 38 nga pistola nga dunay 5 ka balang nakaung-ung.
Gawas pa, nakuha sab ang laing 3 ka bala sa 38 ug 2 ka bala sa shotgun sulod sa maong belt bag. Sanglit way pertinenteng papeles nga gipakita ang suspect gipasakahan og dugang kasong paglapas sa gun ban ug illegal possession of firearms and ammunition. Ug sa bahin na tulunghaan gibombahan. Gipabuthan sa armadong grupong usa ka tulunghaan alas 11:10 sa gabi niadtong Huwebes sa probinsya sa Cotabato. Nasairan gikan ni North Cotabato Provincial Police Office Director Senior Superintendent Danilo Peralta nga kalit lang milanog ang kusog nga pagbuto sulod sa Kapimpilan Annex High School sa barangay Kapimpilan, Midsayap. Sa dihang gisusi na nasairan nga nabungkag ang atop nga bahin sa eskwelahan nga naigo sa bala sa M203 grenade launcher nga gipabuto sa wala mailhing armado. Dali lang miresponde ang mga sakop sa Explosive Ordnance Disposal Team sa Philippine Army aron subayin ang gihimo sa mga rebelde. Wala hinuoy na angon sa nahitabo apan mga sibilyan nga nanimuyo dool sa tulunghaan di tiaw ang gibating kahadlok. So wala pa mahitabo ang pagpamumba, dunay mikatag nga taho nga mosulong ang mga armadong grupo ug mibahag nga sunugon ang tulunghaan. Sa pagkakaron ang Midsaya Police Station nga gipangluhan ni Senior Inspector Henry Narciso padayon nga nag-imbestiga sa maong hitabo. Miabag sab ang puwersa sa 40th Infantry Battalion sa Philippine Army aron nga ipabilin ang kahapsay ug kalinaw sa maong dapit. Ug sa laing bahin nagpakamatay, nakaplagan. Nagbitay nga wa nay kinabuhi nga nakaplagan ang usa ka litaw sulod sa bank house alas 8 sa buntag kaniadtong Huwebes sa Purok 1, Barangay Sitio, Santo Niño, Carmen. Gilang naghikog nga mao si Dennis Villegas, 24, mulupyo sa maong dapit. Sa investigasyon ni PO2 Noel Sugano, nasairan nga ang nakakita sa patayng lawas na si Villegas mao si John Alfred Peñales, kaubang trabahante sa biktima. Sumapa nga bakos ang gigamit sa biktima sa maong paghikog. Subay sad sa impormasyon gikan ni Narcelin Villegas kantilang magwang sa biktima, bisulay na og paghikog si Villegas sa milibay ng katuigan so wala pa masayring rason. O kasamtangan ang patayng lawas sa biktima gipahiluna sa punerarya sa masa sa lungsod sa Carmen. Og sa laing bahin, printing press og delivery truck gitulis. Usa ka printing press og delivery truck ang gitulis sa wala mailhing mga lalaki ni atong Miyerkules ug Huwebes sa manadlahing lugar sa probinsya sa Davao del Norte. Unang gitulis mao ang usa ka elf truck nga naghatod og mga beer dito sa Barangay Kabuyan alas 11:25 sa buntag niadtong Miyerkules. Ang mga tulisan daling tion og armas sa mga sakay sa truck samtang nagparada sa daplin sa dalan. Subay sa report, ang truck gipanagyahan sa kanhing mayor sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte nga si Dario Romano. Way nabuhat ang salesman nga si Oscar Fuentes, 32 anyos og mulupyo sa Maniki, Kapalong nga igo lamang mitunol sa kwarta nga 10,000 ngadto sa mga tulisan. Ikaduhang gitulis mo ang Davao Allied Development and Service Cooperative, usa ka printing press alas 7:30 sa buntag niadtong Huwebes dito sa Bihoy Gonzales Building, Quezon, Mangugpo, poblasyon sa Tagum City. Nakurat na lamang si Florante Mira, printing machine operator, dihang nakita nga nabungkag na ang gamit sud sa opisina. Nawala na sab ang salapi nga 32,000 og usa ka digital camera nga tag 10,000 ang kantidad.
kapulisan ang naningkamot nga mailhan ang mga kawatan aron kini masiko. Og usa ka maestro nakit-ang patay. Wa na'y kinabuhi nga nakaplaga ng usa ka retiradong maestro sa likod nga bahin sa iyang balay dito sa barangay Talas alas 3 sa hapon niadto nga Miyerkules. Ang biktima na ilhan nga si Paulino Subiliaga Santos Senior, 72 anyos, minyo og mulupyo sa Bohol Avenue, Barangay Poblasyon. Sa investigasyon ni PO2 Raymond Preto, nasayran nga nakaplagan ang biktima nga naglingkod lang sa bangko nga walay kinabuhi. Gihulagway sa kapulisan nga padung nang madugta ang lawas sa biktima sanglit nanimaho na kini. Ug alang sa balitang nasyonal, exit point sa OFWs gidungagan. Gipahibaw sa Philippine Embassy ang dugang mga exit points o convergence area sa South Korea nga agian sa mga Pinoy kung ugaling musamot ang tensyon sa Korean Peninsula. Pahayag ni Consul Rodrigo Atienza, tigpamaba sa Philippine Army Embassy sa South Korea, gitulo ni ini nga mga convergence area diin duol sa Seoul ug kini gilangkuban sa embahada ug usa ka Catholic, Jeju International Airport, Gimhae International Airport ug Busan ug Daejeon. Samtang duga ni Atienza, wala pa'y indikasyon nga isa ka ang kasamtangang alert level 1 sa Pilipinas, ilabi na na walay pang basihan aron itaas ang alerto. Og sa laing bahin ni smugglers, hilong nga giimbestigahan. Nagto ang Malacañang nga di pa kinahanglan panganlan ang mga ginapaimbestigahang nilambigit sa smuggling operation sa nasod. Unang gikumpirma ni Customs Commissioner Rufy Biazon nga nagbilig problema ang smuggling og di na malikayan ang kung sa buhay sa mga hiwing negosyante o opisyal sa gobyerno. Sigon ni Presidential Spokesman Edwin Lacerda, padayon ang kampanya sa gobyerno batok sa mga smugglers o gikasuhan na ang dunang ebidensya. Og sa bahin survey firms imbestigahan, gipadalhan og sumon sa COMELEC ang pipila ka major survey firms aron sutaon na kung milapas kini sa balaod sa poll bali bahin sa posibleng trending og mailhan na sab ang mga financer niini. Tumong sa komisyon nga kung tinuod nga migawas ang taho nga gipadagan lang sa mga politiko ang baong mga kumpanya aron mahimong pakondisyon sa paghula-hula sa katawhan. Dunay impormasyon nga nagsulti nga nagbayad og dako ang mga political party pinaagi sa ilang mga supporters aron pilion ang mga lugar nga pulsuhan, partikular na ang mga baluarte sa ilang mga kandidato. Ug alang sa balitang internasyonal, Mr. Gideon sa misis sa nag-wild. Halos mabuang ang usa ka mister sa India human gibiyaan sa iyang misis. Matod ni Central State of Chhattisgarh District Police Chief Govarda, gipatay sa suspect nga si Pando Nagesha ang biktima tungod sa grabeng kasuko o problema sa pamilya. Lakip sa gipatay si Nagesha ang upat ka mga babae o 5 ka batang babae. Sa maong ihap, 5 sa namatay nga mga babae nga nag-edad og 2 hangtod sa 9 anyos, samtang ang uban sobra na sa 60 anyos. Ug sa pagkakaroon, nasa kustodiya na sa kapulisan ang suspect, samtang giandam na sab ang kaso. Og sa balitang showbiz, Jessie mag-ala talya daw. Si Jessie Mendiola ang napili sumala pa nga modela sa papel nga gipasikat before sa Mexican superstar nga si Thalia.
Galhan ni Jessie ang Pinoy remake sa Maya Mercedes. Kahinumduman nga ang serya usa ka pinakasikat before nga gi-ere sa DOS. Ang istorya magtuyok sa usa ka ordinaryong babae, diin mausab kini sa pagpakasal niya sa usa ka lalaking masakiton. Apan ang pagdala ni Jessie sa maong role wala pa gikumpirma sa Star Magic, ang talent management firm sa DOS. Daghan ang nag-aghap nga si Jessie gyud ang modelas sa papel tungod maiksi na kini sa bagong summer ID sa DOS nga naka Maria Mercedes ang peg. O gisalayng bahin Sam, Marian ug Angel magtigil sa FHM Sexiest. Subli na sad nga maglabok sa number 1 slot sa FHM 100 Sexiest Women of the World sila Sam Pinto, Marian Rivera ug Angel Oxin. Nasayran niya this month ang mga bukas na ang butahay sa mao nga kompetisyon. Suma pa nga pwede sab nga moboto pinagi sa pag-text o log-in lang sa fhm.com. Ang voting period mulangtod hangtod June 5, 2013. Sa kasamtangan, si Sam ang naghupot sa korona isip pinaka-sexy nga babae. Diin tulo ko nakatuig na niya kining gihuptan. Apan sumapa, di angay mo kumpante si Sam tungod hugot niyang makaatbang o makailog sa korona sila Marian o Angel. Sit-sit sa mga chikadora nga gikinahanglan gyud ni Sam og milagro og bonggang effort aron magpabilin kaniya ang maong titulo. Gamaw ka itong naglangkop sa atong mga balita karong buntaga, diri lang sa News Was Morning Edition sa XKT Radio Ronda. Kini si Chris Mercedes ang inyong tig balita.